Usa ka 10 anyos nga batang babae ang napaig sa sunog nga nahitabo sa barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasayran nga wala dayon makagawas ang biktima kay sirado ang gate sa fire exit sa balay nga nagsilbing tindahan diin siya nagpuyo. Ani ang detalye. Luyo sa nagdilaab nga kalayo nga miugdaw sa may struktura doon sa merkado sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang makapahilap nga trahedya. Usa ka bata ang napaig dihang wa makagawas sa fire exit sa balay tindahan nga iyang gipuy-an. Dinhing dapita, nakita ang napaig nga lawas ni Farel Colliantes, 10 anyos. Di nahimutang usab ang gate o fire exit. Wa na kini maablihi kay ang kandado didto man sa gawas gibutang sa mga tao nga migamit nini. Giingong nagsinggit pa ang bata nga nangayog tabang apan tungod sa kakusog sa kayo, wa na maluwas pa. Ang bata anak sa katabang sa tindahan kansang inahan, wala didto o giisip na usab kining kadugo sa tag-iya sa establishmento nga naapil sa pagkasunog. Yang kayo, padung na mo. Yang matang bata, nato sa kwarto na trap to kay na may gate dito na pita. Mukapin sa 600,000 pesos ang danyos nga gibilin sa sunog. Sa pagkutlo nining balita, giimbestigahan pas kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog apan usa sa ilang gisubay ang posibilidad nga tungod kini sa problema sa kuryente. Kani nga tong mga establishmento gani or ato ang buildings ug karaan na siya kay katupong na involved karon karaan siya. So dapat unta ato jung i-rewiring na adyo tay sakto na kwarta. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.